or comment, do read it and believe. Action is the key to it immediately. Joy you will receive. Obedience is the very best way to show that you need me. And you spell it all in. Hello, test mic. All right. Are you blessed by their special? Say amen. Amen. Salamat sa mga bata nga nagkanta og naghalad sa ilang mga tingog diha sa Ginoo. And dapat kita makwanta na, ma-challenge na sa mga bata. Amen? Amen? Palihog mga igsoon sa pagtindog. Open your Bible to the book of 1 Kings. 1 Kings chapter number 3. Brother Lemuel, pwede ko mamalihog sa akong tablet? First Kings chapter number 3, in verse number 16, the Bible says, "Then came there two women that were harlots unto the king, and stood before him. And the one woman said, O my lord, I and this woman dwell in one house, and I was delivered of a child with her in the house. And it came to pass the third day after that I was delivered, that this woman was delivered also. And we were together. There was no stranger with us in the house, save we two in the house. And this woman's child died in the night, because she overlaid it. And she arose at midnight and took my son from beside me while thine handmaid slept, and laid it in her bosom, and laid her dead child in my bosom. And when I rose in the morning to give my child suck, behold, it was dead. But when I had considered it in the morning, behold, it was not my son, which I did bear. And the other woman said, Nay, but the living is my son, and the dead is thy son. And this said, No, but the dead is thy son, and the living is my son. Thus they spake before the king. Then said the king, The one saith, This is my son that liveth, and thy son is the dead. And the other saith, Nay, but thy son is the dead, and my son is the living. And the king said, Bring me a sword. And they brought a sword before the king. And the king said, Divide the living child in two, and give half to the one and half to the other. Then spake the woman whose the living child was unto the king, for her bowels yearn upon her son,
And she said, O my Lord, give her the living child, and in no wise slay it. But the other said, Let it be neither mine nor thine, but divide it. Then the king answered and said, Give her the living child, and in no wise slay it. She is the mother thereof. And all Israel heard of the judgment which the king had judged, and they feared the king, for they saw that the wisdom of God was in him to do judgment. Father in heaven, salamat sa imong mga pulong, salamat sa mensaheng imong giandam. I-bless ang mensahe, i-bless ang mga katauhan nimo, i-bless ang pagwali sa imong pulong. Istoryaha, Lord, ang tanan nga naa dinhi, gamita ang mensahe Ginoo to encourage us and to change our lives. Father, i-commit na ko sa imo, Lord God, ang nabilin nga oras karon og nagaampo kami nga ikaw lang ang mapataas ug ang mahimaya. O kining tanan amahan, among ginaampo ginapasalamatan sa pangalan ni Jesucristo nga among ginug among manduluwas. Amen. Salamat ug magalingkod kitang tanan mga higala. It is told nga nay usa ka anghel, usa ka adlaw ang milakaw siya, ang milakaw gikan sa langit. Ug nakakaplag kini ug sa yandalan paingon dinhi sa kalibutan. Pagabot niya sa yuta, nagsurisuroy siya sa kapatagan ug syudad. Unya nagtan-aw siya ug lain-lain nga mga talan-awon sa nature, sa art, mga art. Ug sa pagsalop sa adlaw, iyang gibukbuk ang iyang bulawan nga mga pako ug miingon, kinahanglan ako mubalik dito sa langit. Ug iyang gipangutana iyang kaugalingon, dili ba ko magdala ug pipila ka mga handumanan sa akong pagbisita dinhi. And so, sa wala pa mibalik ang anghel, nangita siya og kanang mga souvenir ba, handumanan. And so, nakakita siya og nindot kayo nga mga bulak og ang mga rosas gikuha niya. Unya, sa usa ka balay, nakakita po siya og kanang bata nga nasa kunam. Unya, mitanaw siya sa nawong sa iyahang mama. Ug nindot kayo ang smile sa baby. Ug ang anghel, nagsulti siya, uy, ang pahiyom sa bata o mas nindot pa siya kaysa sa mga bulak nga ako ang nakita. Dalhon po nako ning smile sa baby. And then unahan lang, nagtanaw siya ug nakakita siya ug duyan. And the angel saw a devout mother nga nagbubo sa iyang gugma sama sa walay katapusang tuburan. Samtang siya mihunong sa paghalok sa iyang mahal nga anak o nagsulti siya sa iyang anak, Good night, anak. Ang anghel nga nakakita, ningingon siya, Oh, kana nga gugma sa inahan mao ang pinakalabing matahom o nga butang nga akong nakita dinhi sa tibuok kalibutan. Kwaon po nako ni. Uban ni ining tulo ka mga bahandi, siya may paingon sa iyang dalan, paingon sa perlas nga mga ganghaan. So nana siya sa langit. Apan sa wala pa siya misulod, iyang gi-examine mga igala ang katong mga souvenirs, no? Siya mihukom sa pagsusi sa iyang mga handumanan. Unya, natingala ang kaning anghel tungod kay pag-abot niya dito sa langit ang katong bulak na iyahang gidala, nalaya. Unya, gikuha po niya ang katong smile sa baby, unya, ang katong pahiyom sa bata may gala, nakunot. Nakunot ang agtang sa bata ba? So nagmugot ang bata. Apan ang gugma sa inahan nagpabilin sa tanan niyang putli nga katahom o kahumot. So ang gibuhat atong anghel, iyang gilabay ang katong lalaya nga mga rosas o ang nawala nga pahiyom sa bata. Og sa pagsulod niya dito sa pagsulod niya mga igala dito sa pultahan, daghan kay mga langitnon nga panon
nagtapok palibot sa iyaha aron makita nila kung unsa ang naa diha sa iyaha. Ang anghel miingon, ani ara ang butang nga nakita nako sa yuta nga nagpabilin ang kahumot og ang katahom hangtod nabot ko dinhi sa langit. Ang anghel nagsulti, ang labing matamis nga butang sa tibuok kalibutan mao ang gugma sa usa ka inahan. So the message this morning is the mother's love. Nakita nato dinhi sa tuang teksto kung giun sa pag-sacrifice, you know, sa tinuod nga inahan ang iyang pagbati o kung giun sa niya pagluwas ang kinabuhi sa iyahang anak. Nga bisan tuod sakit para sa iyahang apart nga malayo o mabulag ang iyang anak sa iyaha o dili niya makita nga makauban niya ang iyang anak nga magdako diha sa iyaha, ang importante para atong tinuod nga mama, dili lang patyon o dili lang mamatay ang iyahang anak. That's the love of the mother to her child. In our text, si Solomon, ang hari sa Israel, siya ang ningpuli sa iyang amahan nga si David. He was the second king of Israel. Usa siya kabantugan nga tao sa Dios, matarong ug maalam. It is said nga wala na ilahi nga hari during sa iyahang panahon nga mas wise kaysa sa iyaha. Na usa sa mga roles mga igsoon sa hari sa Israel kay muserve siya as the supreme judge diha sa iyang nasod. Kung naay mga kaso about different issues and contentions, gamito niya ang iyahang intellect o ang iyahang mga logical reasoning in order to settle or to solve the problem. Now, dinhi sa ato ang gibasa kaganina, natay nasaksihan duha ka mama nga nag-ilog sa usa ka bata. Kaning duha, mga harlots ni sila. O tungod kay mga prostitute ni sila, then wala ta kay balo kung kinsa ang tinuod nga bana or papa sa ilang mga anak. Amen? But these two women were living on the same house. Sila lang duha, dinha, walay lain nga tao. So ang nahitabo, nanganak ang kaning usa ka babae, siyang unang nanganak. Unya, 3 days later, nanganak pod ang katong isa ka babae. What happened? Because that woman overlaid her child na ipit na lumos o namatay ang katong iyang anak. Na ang nahitabo mga igala, mauni, ang gibuhat atong usa ka babae during at midnight while natulog ang katong iya, ang katong isa ka babae, uban di sa iyang bata, ningkamang siguro ang katong isa ka babae nga ang iyang anak namatay, gikuha niya ang baby dito sa babae. Unya, gikambyo niya ang bata. So ang iyang anak, gibutang niya, gibutang niya tapad sa atong babae, o ang anak atong babae, gikuha niya o gitapad niya diha sa iya. Pag-adlaw sa dihang buntag na pagmata atong inahan na wa'y kinabuhi ang bata. Pero ang iyang bata, buhi. So dito mga igsoon ang kanang argument nila. Gipaabot nila kay Haring Solomon. Unya mga higala, naglalis sila, nag-argue sila, nag-debate sila, ilahag yun mga igsoon, no? Nga gikuan, gipamatudan nga kaning isa ka babae, ako ag yun ning bata, kaning buhi, ako ani, ang patay imo ha. Kung kato pong isa ka, mama ang pangutanon, ang iya pong isulti, dili oy, ang kaning buhi, ako ang patay imo ha. So sa si Solomon, uban mga igala, diha sa kaalam sa Ginoo, nagsulti si Solomon, sige, para walay lalis, pagkuha og espada. Give me a sword. Tungaa ang bata. Ang tunga nga bahin sa lawas sa bata ihatag sa isa o ang tunga ihatag sa isa.
So, ang katong babae nga tinuod gyud inahan sa bata, ning luhod siya, atubangan kay King Solomon, nagpakaluoy siya, og naghangyo siya, ayaw patya ang bata, ihatag na lang sa iyaha. Kay dili siya gusto nga makita niya sa iyang atubangan nga patyon ang iyahang anak. Kay balo ba mo unsang moral lesson diha? Mao ni mga igsoon. Ang babaeng amama nga tinuod na higugma sa iyang anak, dili mo sugot nga ang iyang anak mapahamak. Umabutang sa kuyaw nga sitwasyon or dili siya mo sugot nga ang iyahang anak patyon siya. You know what? Unsay makita nato karon diri sa kalibutan, daghan kayog mga babae nga nabuntis, mga igala, unya na himong mama nga ilahang gipakuha ang bata. Ilahang gipapatay, ilahang gipa-abort ang bata. Did you know, mga igala, that abortion is murder? Did you know that abortion is a sin? And that's what we kana ang atong makita, mga higala, sa kalibutan karon. Na ay mga inahan, mga higala, na ay mga babae na wala sila pakialam sa kinabuhi sa ilang mga anak. Na in terms po, mga higala, no, sa ato ang spiritual nga kinabuhi po. Ang mama bino nga tinuod na higugma sa iyang anak, dili siya musugot nga ang iyang anak, mga higala, muadto din ha sa mga kuyaw nga mga lugar. Nga kung asa ang iyang anak magatubang og mga kuyaw nga mga sitwasyon. Kay dili siya gusto nga ang kinabuhi sa iyang anak maguba. Dili siya gusto nga ang kinabuhi sa iyang anak madaot. Dili siya gusto, mga higala, nga ang kinabuhi sa iyang anak mapahamak siya. Amen ba? Tingala paminaw, if we are a Christian mother, importante nga buhato nato ang tanan, mga higala, para protektahan nato. Dili lang ang physical nga life sa itong anak, kundili ang iyahang spiritual life po. Amen? Dili nato pasagdahan, mga higala, ang atuang mga anak. Kung makita nato, aware ta, nga ang atuang anak, galakaw siya diha sa dalan, sa kamatayon, importante, maghimo ta og pamaagi, buhato nato tanan-tanan, mga higala, para dili magpadayon ang atong anak sa paglakaw anang dalan padulong sa kamatayon. Amen? Because so many mothers right now, mga igala, in our time, nga wala sila pakialam kung unsa ang mahitabo sa kinabuhi sa ilang mga anak. Diri, mga igala, no, life and death ni sa anak, mga sa anak sa babae. Patyon. Pero tungod kay nahigugma siya, tinuod ang iyang gugma para sa iyang anak, mga igala. Tinuod yun, mga igala, naghigugma niya iyang anak. Wala siya misugot para lang mabuhi ang iyang anak. Sige, ihatag na lang nako ang bata. I-sacrifice na lang nako ni. Ako ang ginabati nako. Bisan tuod nga mingawon ko. Bisan tuod nga masakitan ko. Bisan tuod nga di na ako makita. Ako ang anak nga magtubo siya. Uban sa ako, ihatag na lang nako para di, ang importante, di lang siya mamatay. Amen? That's the love of the mother. Para sa mga mama diri, nabaka inguna-ana po nga gugma para sa imong mga anak. Kay daghan kayo karon, mga higala, nga mga ginikanan, especially ang mga mama, nga wala sila'y ginabuhat sa ilang mga anak para ma-preserve ang kinabuhi sa ilang mga bata nila. They just allow their children to drift away, mga igsoon. Especially na yung mga Christian mothers, mga igala, na wala sila pakialam kung unsay mahitabo sa spiritual life sa ilang mga anak. Mga mama diri nga mga Kristuhanon, buhata ang tanang tanan-tanan nga mabuhat nimo, tanang kusog nimo, mga igala, para ma-preserve nimo ang kinabuhi sa imong mga anak. Because your children has a future. God has a plan for you know, for all your children, mga higala. And God has a wonderful plan for them. Ug ikaw ang gipiyalan ana sa Ginoo. Amen? Do all that you can to protect the life of your children. You know, makita na to, mauna-una na to yung sacrifice, mga higala. Mauna-una na to ang yung service niya ug ang yung unconditional love. You know, the mother that loves her children will do everything in her power to secure her children, to protect her children, to keep her children away from danger, and to keep her children alive. You know, nayo sa kamama, may galang nga namatay siya sa kanang snowstorm ba, no? Kanang bagyo ba nga, storm ba, ingunana?
nagbit-bit siya, nagkugo siya sa iyang bata niya, kay mitabok siya dito sa Pikas ng lugar may gala, kinahanglan gimutabok, kay kung magpabilin siya, kung asa sila may gala, gatindog, mamatay siya, uban sa iyang anak. So ang mama na ningkamot siya sa pagkugo sa iyang anak, gikavera niya iyang anak, and then nagbaktas gud ang mama, bisan kusog kayo ang kanang hangin, baga kayo ang snow, kusog kay may gala, pertigyud kalisod. Kay balo ba mo ang mama wakabot sa iyang destination? When the snow subsided, nakita mga igala sa mga researchers, ang lawas sa kaning inahan. Tabunan siya snow. Unya, when the snow subsided, nakita po nila ang lawas mga igala, sa mga searchers, nakita nila nga before namatay ang katong mama, no gihukas di ay tanan mga igala sa mama ang iyang outer clothing. Gibalot niya sa iyang anak niya. And miraculously, ang mama namatay pero ang bata buhi kayo. Years later, when the child grew, David Lloyd George, grown to manhood, katong bata nga giprotektahan sa iyang mama nga nabuhi panahon sa snowstorm ay gala. He became the Prime Minister of Great Britain and without doubt, one of England's greatest statesmen. Makita nato ba no nga diha mga higala nga story ang makita nato ang proof sa lalom nga gugma sa mama para sa iyang anak because nakita nato nga gihatag niya ang iyang kinabuhi para sa iyang anak niya. Higala paminaw mo wa ka kay balo unsay kanang mahimo paano unsay plano sa Ginoo para sa imong anak. Mahimo ng unsa imong anak in the future may gala. If only buhaton nimo ang tanan para i-preserve ang iyang kinabuhi, para protektahan siya, wa ka kay balong may gala. Pero kani akong idasig para sa tanan ng mga mama diri, kutob sa napakay kusog, na mutudlo, na muatiman, mubantay, mu-oversee, mu-protect sa imong anak, buhata tanan may gala para sa kayuhan sa imong anak o para sa kaugmaon sa imong anak nimo. Ang mama nga tinod na higugma sa iyang anak, pakamatyan niya ang kinabuhi sa iyang anak niya. Kay dili siya gusto ang iyang anak mahbutang sa delikado nga sitwasyon. Bahalag siyang mamatay, dili lang ako ang anak. Bahalag ang akong kinabuhi ang maguba, dili lang ang kinabuhi sa akong anak nako. Amen! Karon rare lang kay ka makita, may galang anay mga mama, muhatag silang kinabuhi para silang anak. Kay balo ba mo ang mama pud willing siya mamatay para sa iyang anak. Dili lang willing siya muhatag sa iyang kinabuhi para sa iyang anak, willing pud siya mamatay para sa iyang anak. William Gladstone, in announcing the death of Princess Alice to the House of Commons, nag-share siya og usa ka touching a story. The little daughter of Princess Alice was seriously ill with diphtheria. Ang kanang diphtheria, usa ka klase nga bakterya nga musulod mga higala sa lawas sa tao, unya magproduce siya og kanang toxin. So, kani mag-lead sa usa ka kaning tao nga nay diphtheria diha sa kanang difficulty of breathing, maglisod siya ginhawa or and heart problem and then it will lead to death mga igsoon. Well, the doctors told the princess nga dili niya halukan ang iyang anak nga babae or else it will endanger her life by breathing her child's breath. So once nga kuan kuno maginhawaan niya masimhutan niya ang gininhawa sa iyang anak, pwede siya matakdan o pwede po siya magka-diphtheria o pwede siya mamatay. Karon usa ka higayon ang bata, ang anak niya nga babae, baby, no, bata pa. Ang bata niya nga anak, mga igso nga babae, nag-struggle siya sa pag-inhawa. Naglisod siya ginhawa. So ang mama, nakalimot siya sa iyang kaugalingon. She took the little child into her arms to keep her from choking to death. Ang bata, nag-struggle siya sa iyang kinabuhi. Ang bata, nagsulti sa iyang mama, "Mama, kiss me!" Naghangyo ang iyang anak nga halukan. Without thinking of herself, and the danger, the mother tenderly kissed her daughter. Later, the mother got diphtheria. And some days later, the mother died and went to be with the Lord. Kita ninyo na, ang mama nga tinuod na higugma sa iyang anak,
dili lang willing siya muhatag sa iyong kinabuhi, willing siya mamatay para sa iyong anak. Amen. Higala pamina, wa na ni nagduaduhan ni siya. Nakita niya yung anak, naluoy siya sa iyong anak, naglisod o ginhawa, nagstruggle, di ba kumuto ng imong kasing-kasingan ang mga higala? Even though giswarningan ka, gibawalan ka, gisultian ka sa doktor, ayaw gyud, haluki ang imong anak, kay ma-endanger ka, pwede ka mamatay, pwede ka matakdan sa iyang sakit, pero may gala, without doubt, sa walay pagduduha, tungod kay nahigugma siya pag-ayo sa iyang anak, bisan tuod, delikado, bisan tuod, kani magkuano, maghatag o kamatayon sa iyang kinabuhi, iyahagyapong gigakos ang iyang anak o iyahang gihalukan ang iyang anak tungod kay tinuod ang iyang gugma para sa iyang anak. Amen? Yun na anak po bihang gugma sa Ginoo para sa tuwa, dili ba? Higala sa ako lang no, sa ako lang ba no nga personal nga pagtanaw na ako ba, perspective na ako ba, no? Nasakitan yun siguro ang Diyos Amahan nga sa diyang gihatag niya ang iyang bugtong anak para sa tuwang tanan because it will take the life of his son. The price is ang kinabuhi sa iyang anak. Pero gihatag mga igala sa Diyos ang iyang anak para ang tao na mamatay o maimperno, dili mamatay o dili maimperno. That's love. But God commanded His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Higala sultian ta mo. Ang mama nga naigugma tuod sa iyang anak, dili siya musugot nga ang iyang anak mahbutang sa delikado nga sitwasyon. Mamatay ang iyang anak. Ma-endanger ang iyang anak mayala. Buhato niya tanan para ma-secure ang kinabuhi sa iyang anak. Ma-protektahan ang iyang anak o para maluwas ang iyang anak niya. Mao na willing siya mamatay para sa iyong anak. Amen. Kabalo ba mo nga daghan karon sa mga mama, walay ka-effort-effort para sila mga bata. Mothers, mag-effort ka kay gibiyalan ka sa Ginoo na. Amen. Kung mahiwi ang kinabuhi sa imong anak, ayaw i-blame ang imong anak. I-blame ang imong kaugalingon kay ikaw ang gibilinan sa Ginoo na. Ang mama diya sa panimalay, ang papa sa gawas magtrabaho. Amen. Pero ang mama at papa dapat magkahiusap ni sila. Magkasinabot ni sila. Dapat walay usa sa ilaha mo tolerate pag ang buhaton sa ilang anak dili tama at ubangan sa Ginoo. If we want our children to have a brighter future, importante magka-teamwork si mama o si papa. You know what? Ang Diyos. Kibalo ba mo nga ang Diyos? Ga-picture siya sa Biblia sama po sa role sa inahan. Na ang Diyos dili siya babae, okay? Walay gender ang Diyos, mga igala. Because God is a spirit. But ang Diyos, gipicture siya sa Biblia sama sa naay role sa usa ka inahan. Because God is also called El Shaddai. El Shaddai in the Hebrew means El, Almighty God. Shaddai is derived from the Hebrew word shad, meaning breast. Dughan. So Shaddai means all bountiful, all sufficient, the breasty one who nourishes and supplies with more than enough. Kay balo ba mo nga ang mama nga tinuod na higugma sa iyang anak, dili niya pasagdahan ang iyang anak. Pero atimano niya pag-ayo ang iyang anak. Pakauno niya iyang anak. Amen? Amen? Kaya balo bang ingunana po ang ginabuhat sa Ginoo sa tuwang kinabuhi? God is our El Shaddai.
sa panahon nga kita nanginahanglan og shelter, ang Diyos mag-provide siya shelter para sa tuwa. Sa panahon nga kita nanginahanglan og pagkaon, ang Diyos mag-provide og pagkaon para sa tuwa. Sa panahon nga kita nanginahanglan og protection, ang Diyos ang mag-provide og kaning protection para sa tuwa, because He is our El Shaddai. Amen. Kibalawa mo ang kanang Diyos, El Shaddai, mura siya banog kaning baboy nga anay ba, nga nagpa, nga panahon nga gutumon ang iyang mga anak, patutuyo niya. Amen? Ug dili niya mga igala, no? Kutob sa mabusog, matagbaw ang iyang anak, iyahag yung tagaan mga igsoon. Mura po ni siya mga igala, ug kaning mama nga iro, kanang bagong anak ang kanang mama nga iro nga nagpatutoy mga higala sa iyahang mga itoy niya. Ang Diyos nato ingon ana pud siya mga higala. Kita sa mga luwas nga mga tao, mga anak ta sa Diyos. Sa panahon may gala nga natay mga panginahanglan, misaad ang Diyos that I will take care of you. I will never leave you nor forsake you. If you need supplies sa inyuhang provision, na ako ana, ihatag na ako ang mga gikinahanglan ninyo. Amen? And kana ang sad sa Diyos, but my God shall supply all your need according to His riches and glory by Christ Jesus. Higala, kung naamay mga inahan na makalimot sila sa pagpakaon sa ilang anak o sa pagpatutoy sa ilang baby nila o sa pagatiman sa ilang anak, sultian ta mo, our God, El Shaddai, dili siya makalimot sa pag-provide o pagtagbo sa atong mga panginahanglan o sa pagatiman sa tuwa. Amen? You can fully trust our Heavenly Father and rest assured, dili ka biyaan sa Diyos, dili ka pasagdahan sa Ginoo, na siya kanunay magbantay sa imuha, maguban sa imuha, sa panahon nga na kay panginahanglan, na siya andam, mutagbo sa imuhang mga panginahanglan. Sa panahon nga mahutdan ka og supply, na siya mga igala, nga mo-provide og mga supply sa imuhang mga needs mo. Amen? Iabi niyo mga Biblia in Isaiah chapter number 49 in verse number 15. Isaiah chapter number 49 in verse number 15. Ang pulong sa Diyos, naging undiri sa ito, magaling na Isaiah chapter number 49 in verse number 15. Bible says, can a woman forget her sucking child? Basahan ako sa Bisaya ni, mas guwapo. Isaiah chapter number 49 in verse number 15. Nangyong din ang pulong sa Diyos, makahimo ba ang usa ka babae sa pagkalimot sa iyang nagsuso nga bata? Nga siya gayud walay kaluoy diha sa lalaking anak sa iyang taguangkan? Oo, sila mahimong makalimot, apan ako dili makalimot kanimo. Amen? Base na itong mga yutanon nga mga ginikanan, atong mama na ito, atong papa, makalimot sila sa pagbilin o pagkaon sa tuwa sa balay o sa pag, you know, pagpatutoy sa ilang baby nila may gala o sa pagtagbo sa ilang panginalan. Pero kani ang gisaad sa Ginoo sa tuwa, makalimot siguro ang inyong mga ginikanan, pero ako dili ko makalimot sa inyo. Ha? Why? You are in the palm of His hand! Nakatatak ka, nakakamayala sa kamot ang imong pangalan. Ikaw mismo, nakatatak ka diha sa kamot sa Ginoo. Tanawan niyo ang sunod nga versikulo sa versikulo. This is says, behold, I have graven thee upon the palms of my hands. Nagingon ang Diyos, ako mikulit kanimo nganha sa mga palad sa akong makamot. Busa Kristuhanon sa atong kinabuhi, tudluan nato nga pag naatay problema, nga pag naatay panginahanglan. Remember, you have a spiritual parent, your father may gala, nga dili siya makalimot sa imo tungod kay ikaw. Ang imong pangalan, ikaw mismo, nakakulit ka diha sa iyang kamot. Amen? Ingunaan na po ng mama. Dili ba? Ingunaan na po ng mama. Nag-observe ko sa akong asawa may gala. No? Usa sa mga buta nga dili niya kalimtan may gala ang among anak. Pag nasa paliton kadali, usay ako, maglakaw ko, o niya si ma'am na ipaliton, ibilin niya may gala ang among mga si Bukoy kay Emerson.
Magunaw na ginakanunay si Mang Dominic kay Bukoy. Amen? You know what? Ang tarong nga ginikanan, sige magunaw na sa kaayuhan sa iyang anak niya. Gaunaw na baka sa unsay kaayuhan sa imong anak? Amen? Magunahuna ka na mga igsoon, unsay kaayuhan. That's why parents, mother especially, importante nga diligent ka, makampo para sa imong anak. O sa imong pagampo mga igala, importante magkugi ka sa pagpahimangno, pagtudlo, paghatag og warning, pagdasig sa imong anak nga siya maduol diya sa Ginoo mga igala. Kay ngano man mga igala, ikaw sa imong kinabuhi, naningkamot ka, nakampo ka, naninguha ka nga dili madaot o maguba ang iyang kinabuhi o ang iyang kaugmaon. Kung tinuod ta kaampo na i-action. Dili kay magampo tao niya, ang Diyos ang atuang murag panaugon o ang Diyos ang maglihok sa iyang kinabuhi. No, ikaw ang mulihok kay ikaw ang gibilinan sa Ginoo na. Muna daghang mga bata karon, daot ang ilang kinabuhi. Mga babae, nawala ang virginity. Ang mga uban, wala nakaabot sa ilahang mga tinguha, mga igala, mga goal sa ilang kinabuhi, nga mahimo sila yung unani, puhon, mga igala, tungod sa kakulang, sa pagbantay, o pagatiman, o pahimangno sa mga bata. Amen? You know what? Ang gugma, dili ang pag-tolerate sa mga dili maayo nga binuhatan sa mga bata. Ang gugma, mga igala, mao ang pagtudlo unsay makatulid sa iyang kinabuhi. O kung dili tulid ang iyang ginabuhat niya, siya ang mubarog sa unsay tama sa tao. Unya, mauna ang iyahang itudlo o kanunay niya nga ginapahimangno sa iyang bata. Amen? Praise God, we have a faithful Heavenly Father. He will supply us things we need when we run out of provision. He also will cover us and protect us when we are under attack or face danger. Psalms 91 verse 4 says, He shall cover thee with His feathers, and under His wings shall thou trust. His truth shall be thy shield and buckler. Praise God! Natay langit nung amahan, spirituhanon nga ginikanan, nga dili magpabaya sa tua, nga bisan wata ganahi sa iyang plano para sa tong kinabuhi, o sa dalang niyang gihatag sa tua, pero gibuhat niya na tanan para sa tong kayuhan, para sa tong kaugmaon, para sa iyang plano sa tong kinabuhi. So whether dili taganahan, sunod lang tamay gala, kay na mga buta nga siya lang nahibalo, wata kabalo, siya lang nakita, wata na kita, musalig ta siya, musunod ta siya, ginikanan, especially mothers, nabakay yung nana nga mindset, sama sa imuhang langit ng amahan. Amen. Kay daghang mga ginikanan karon, nagka-worldly, nagka-soft ang mga parents karon, nawala ang ilahang mga higala authority over sa ilang over sila mga anak nila. It seems as if ang mga anak na ang nai authority, ibabaw sa ilang ginikanan. It is as if may gala nga murag si mama na o si papa ang gasunod sa unsay gusto para sa ilang mga bata nila. It is as if may gala nga karon nga panahon mahadlok na ang mama o ang papa sa ilang mga anak kung dili ihatag ang gusto sa ilang mga anak. Amen. Uwa kay lain. Mablima na kung maunsa ang kinabuhi sa atong bata, mga inahan, kundili ikaw nga mama. Amen. Huwag ilahin mablame. Huwag ilahin mablame. Kung kanay mo ang anak mo, mapiso na, huwag ilahin mablame na ikaw po ginikanan. Di ka pwede masulti, ane, dako naman na, yan, naman na siya choice. Kumusta ang imuhang pag nurture sa iya ha. Kumusta imo ang pag-train sa iya ha. Sama sa gimando, sa Ginoo, sa imuha. Train up a child in the way he should go. And when he is old, he will not depart from it. Kumusta imo ang pag-train sa imong anak? Kumusta ang pagtudlo nimo sa imong anak? Sa pulong sa Diyos. Kumusta ang paghatag nimo o ganang panangingnan or example sa imong bata nimo mga higala? Will he believe you? Nga tungod kay mito siya sa imo, kay nakita niya sa imo, sundon ka niya. Naminaw ta?
ang gugma sa mama. Ang mama, ganay gugma sa iyong anak. Tender and loving siya sa iyong anak, pero tough po siya at times sa iyong anak. Dili tanan nga unsay gusto sa iyong anak ihatag sa mama. Mama, kung nahinog, tinuod ka na higugma sa imong bata ni mo. Kung tinuod, concern ka sa iyahang dalan nga ginalakwan. Kung tinuod, concern ka sa iyang future niya. Kung tinuod, concern ka sa iyang kinabuhi niya mga higala o sa iyang eternity niya, then kinahanglan unsang dili tama ayaw i-allow sa imong anak. Pastor, ninggahi, makikulo ako ang bata. Nga nung ninggahi ka ang ulo? Pwede mo ito na, nga nung mugahi ang ulo? Di man nagahi ulo ang mga bata. Kibalo ba mo, ang pinakahambong na tao sa diri sa kalibutan ng mga bata. In fact, si Jesus Cristo nagsulti siya, if you ever desire to enter my kingdom, you must be like this little child. Why? Because ang bata na siya humble nga kasing-kasing by nature. Pero nga nung mugahi ang bata? Nga nung mugahi ang bata? Nga nung mugahi ang ulo? Nga nung musupak na? Nga nung di na mutuman? Nga nung di na maminaw? Because of toleration. Allowing all things that he wants to do. Ah, kamo gini ka na, kamo rin mag-anto sana. Kung na yung mga actually, na yung mga, parents karon nag-antos na sila, naglabad na ilang ulo, kaya nga naman may hala, naninguha sila, nga unta ang ilang anak, mubalik sa Ginoo, unta ang ilang anak, buhato ng tama, pero lisod na kayo, kaya nga naman, kinsa kang sala. Amen? Sa nakabutang nga dapat susihon na itong mga isohon. So, Pastor, wala na yung chance? Wala na ba'y hope? Napay hope. Usa sa yung mga greatest hope ni mo is prayer. Second, the Word of God. Amen. Mona, mama, paminaw, if you hear things in the church that opposes and contradicts the words of your children, ayaw mo o ka suko o ka lain o ka offend sa mensahe sa pulong sa Diyos. Instead, maminaw ka, dawato ni mo, i-apply ni mo sa imong kinabuhi o ipasa ni mo sa imong anak. Amen? Ipasa sa imong anak. Unsay nakatunan ni mo. Unsay gitudlo ni diha sa imuha. Amen? Life is a battle. You know, life is a battle. Kinsa diri, kakita na ba mong mga, kita na ba mong mama na kaaway niya iyang anak? Na yung mga anak nagsinumbagay sa ilahang ginikanan? Musukol. Nga naman, tambagan sa papa o sa mama, di maminaw. So, mapuno, masuko, ang papa o ang mama, di madapatan. Nga tungod kay ang kanang spirit seed of rebellion, ng tubo na sa kasing-kasing sa bata, instead mahadlok, instead nga mo yield siya sa authority sa iyang mama o sa iyang papa, musukol. Na uban, mulayas pa dia silang balay. Kinsang failure na sa imuha, mama, o sa imuha, papa. Amen? Amen ba? Makita nato ang gugma sa mama atong bata. Ganong willing niya ihatag ang iyang anak atong isa kababae? Ganong willing niya ihatag? Kahit
Tungod ba kay wasay gugma atong bata? No. Willing niya ihatag tungod kay dako kayo, lalum kayo yung gugma para sa iyang anak niya. Di siya gusto mamatay ang iyahang bata. Tanaw na niyong bata karon. Unsa yung kinabuhi karon? Unsa yung ginalakuan karon nga dalan? Okay lang na sa imo. If your child is walking on the right direction, then bulahan ka, mama o papa. Amen. Pero kung ang imong anak galakaw siya sa mali nga dalan karon, you need to pray fervently. You need to work things out. You need to fix some things in your life nga nagubaig soon. Kay daot na eh. Walay liso nga mag-produce og daot nga bunga. Walay maayo nga liso mag-produce og daot nga bunga. Amen ba? For the sake of your child, for your child's future, inahan how dearly, how strongly you love your children. Amen. Kabalo ba mo, unsang usa sa mga failure na mo ni ma'am as parents, tanawan ninyo ang ipon ni Alicia. Kabalo ba mo nga dati, dili na daot ngipon si Alicia. Gwapo na ngipon eh. Pareha na og ngipon sa iyang mama. Straight, gwapo. Kabalo ba mo nga nung nadaot na? Kabalo ba mo nga nung nadaot na? Sige mi, gusto siya mo kaano candy? Sige. Gusto siya mo kaog chocolate? Sige. Mga sweets? Sige. Sige kaon. Until niabot ang time, nagsakit ang iyang ipon. Di siya katulog og tarong, maghilak siya. Okay, balo ba mo, pag makita na mo among anak, ga-suffer, kami pod, masakitan mi, maapektuhan mi. Kaya balo ba ka kung madaot ang kinabuhi sa mga anak, ikaw lang maghihapon ang mag-antos, masakitan man ka. Pero dili na nato ipangutana ang Ginoo. Lord, ngano man ni akong anak, Lord, dili na. Gibilin na sa Ginoo sa imuha eh. He's all yours. Giunsa nimo, pagatiman ang imong anak. Suka na daot si ang kwan ni Alicia Maygala, gina-limitan na mo kami ang galimit sa imang kaunan. In fact, Maygala, wala na kayo nagkakaon sa Alicia o chocolate. I mean, wala na kayo siya kakaon chocolate. Dati, gusto na mukhaw chocolate eh. Ah, wala na. Para mabalik pa ang iyang gwapong ang ipon niya. Kay bata pa man siya, pag makakuha na siya, mabalik pa man ang gwapong ang ipon. Pero bunga na sa amuang pag-tolerate sa amuang anak. Ikaw po, pag sige ni mo i-tolerate mga igala, ang imong bata. Kung unsa ang gusto niya buhaton, bisag ikaw nga mama o ikaw nga papa, kahibalo ka, naana kay kahibalo sa pulong sa Diyos. Dili na tama, pero ginatakom lang ni mo imong baba. Ginapatuyangan lang ni mo, ginapagustuhan lang ni mo ang imong bata ni mo. Ginaalaw lang ni mo nga magpadayon siya ana. That's your choice. Pero know this, ikaw ang mag-suffer puhon, anak. Naminaw ta? Kanina akong giwali sa inyo, unang bahin pa lang ni sa akong mensahe. Ang ikaduhang bahin sa akong mensahe, unyang hapon, kay kanong buntag, akong gihatag sa inyo ha, ang gugma sa mama para sa iyang mga bata. Unyang hapon, akong ihatag ang mensahe sa inyo ha,
ang gugma nato para sa ato ang mga mamanapod. Amen? So ayaw mo pagmiso niyang hapon. Pero tanawa na lang, karon no, kita sa mga mama nga naa dinhi karon, kumusta man ang inyuhang pagkuhanin mo sa imong mga bata? Sa'yo kinabuhat sa imong mga bata ron? Do you care? If you love them, mag-care ka sa mga actions sa imong anak. Amen. Amen? Iduko atong mga ulo, ipiyong nato itong mga mata. Bow your heads and close your eyes. Nakasaksi ta og isa ka inahan dinhi. Ning sacrifice gyud siya para di lang mamatay ang iyang anak. In relation to the spiritual life of our children, mga mama, unsa man ang imuhang gisakripisyuhan? Naghatag ba jud ka sa kinabuhi para sa imong anak? Willing ba ka mamatay para sa imong anak? Buhaton ba nimo tanan? Will you fight for the life of your children? Will you fight for the good of the life of your children? Mo fight ba ka ginikanan? Or mo tolerate ka? Ang gugma sa mama, sa iyang anak. Kay balo ba mo, si Ginoong Hesukristo kinabuhi niya, gihatag sa atoa. He fought for us aron maka-obtain ta aning ginatawag nga kaluwasan. Kinabuhi ni Kristo gihatag. Gihatag ba kasi mong kinabuhi, mama, para sa imong mga anak? Gapaningkamot ba ka sa espirituhanong kinabuhi sa imong mga anak? Aron sila makauban nimo diha sa presensya sa Ginoo. That's the love of the mother for her children. Ang gugma dili nang tugtan nimo tanang gusto buhaton sa imong mga anak, dili na gugma na. That's hate in the Bible. That's hatred. You don't love your children. Kay kung tinuta na higugma sa itong mga bata, unsay makaayo para sa itong mga bata, unsay makatabang para sa ilaha, mauna ang ato ang labanan nato. Mauna'y pakamatya nato. Bahalang daghang mga suko! Bahalang dagag dili mo yun! Basta kay balok ka, mauna ang gitudlo o gimando sa Ginoo sa mga buhato ni mo na. Don't quit for your children. Don't quit praying for your children, mama. Don't quit teaching your children, mama. Don't quit training your children. Don't quit giving them warning. Ayaw pag-quit. Sa'yo mga mama, muundang na kay dako na kuno ilang mga anak. Nana kuno yung sarili nga utok. Nana kuno yung sarili nga panghuna-huna. Sige. Ikaw rin mag-anto sana. Huwag ikaw, rapoy maulawan, ana, mama. Kamugyo, sa imong bana. Kung di mo maningkamot, Father God in heaven, salamat sa mensahe, salamat sa imong pulong, salamat sa encouragement, salamat sa challenge, salamat sa kaalam, ngay muhang gipasa sa amo, tabangi ang matag-usa dinhi. Labi na ang mga mama,
ang mga uban din hi nga babae nga di pa mama pero kani Lord God usan ni kapagtulunan nga ilahang mabaon hangtod nga someday sa ilang life mahimupot silang mga inahan. Usa kini kapagtulunan pod para sa mga lalaki din hi nga mao puy dapat nila itudlo para sa ilang mga asawa. Lord, I pray that you move the invitation. Kung unsay mga need sa mga tao nga naa din hikaron, Lord God, tagbua ang ilahang mga spiritual need. Tabangi kami Ginoon Diyos. Tabangi ang tanan din hi nga dili Ginoo magpadaog sa ilahang mga garbo sa ilahang kasing-kasing. But help everyone, Lord, to humble themselves under your mighty hand. Kung nami mga pagkulang, kung nai mga inahan din hi nga nai mga pagkulang sa pagpahimangno, pagtudlo, pagdala sa ilang mga anak diha sa imuhang tiilan o pagdasig sa ilaha o sa pagtrain sa ilaha, Lord, I pray Ginoong Diyos dungga ang ilahang mga ang ilahang mga pag-ampo Ginoong Diyos, tabangi sila Lord God nga ang mga mama diri Lord ilahag yun Ginoo nga labanan unsa ang kaayuhan ang makaayo para sa ilang mga anak. Tabangi ni mga mama diri Lord nga kung naay mga mama diri nga kung asa ilang mga anak dagko na apan napakyas sila Ginoo sa pagpahimangno sa pakiglaban Ginoo sa kamaturan sa kinabuhi sila mga bata o karon gahi na ang kasing-kasing sila mga bata, tabangi sila Ginoo nga dili sila mo quit Ginoo para sa ilang mga anak. Ipasabot sa ila Lord God nga sila gipiyalan nimo ani Ginoong Dios. Tabangi ning mga mag-asawa din hi Ginoo mga magtiayon din hi ang mga mama o papa nga naa din hi Lord God. Tabangi sila nga magkauyon sila sa ilang goal nila, magkahiusa sila Ginoo, magka-teamwork sila Lord God. Dili sila Ginoo nga opposite Lord or contradict sa matag usa. Lord God, I pray tabangi Ginoo. Tabangi ang tanan nga naa din hi karon na nakadungog sa ibang pulong. I pray this in Jesus' name. Manindog tang tanan mga higala. Klaro ang mensahe. Klaro ang gihatag na pagtulunan sa Ginoo sa tuang tanan mga higala karong buntag. Og ako nagtuo nga ang tanan nga naa din higi istoryahan sa Ginoo. Dili lang ang mga mama, hasta diri ang mga individual, no? Mga lalaki, ang mga papa nga naa din higi. Gistoryahan ka sa Ginoo. Kay balo jud ka na mga igala. Dahil mga young people, gistoryahan po ka sa Ginoo. Kumusta man ka young people? Kumusta ang imong attitude nimo towards imong mama? Kumusta? Kumusta imong espiritu karon? Kumusta imong kinabuhi karon? What kind of a son are you? What kind of a daughter are you to your parents? Nabay mga butang di sa imong kinabuhi kinahanglan nimo isalikway. Buhatan na karon mga igala. Kay kebalo ka, kebalo mo, ikaw ra gihapon ang magmahay ana sa kaugmaon. Kita ra gihapon kung dili ta maghinulsol. Kung naay mga butang dinhi sa atong kinabuhi nga di maayo, mga batasan, mga kinaiyaba, mga espiritu nga dili maayo, dili tarong sa mata sa Ginoo nga sukwahi o contradiction sa kabubuton sa Ginoo, isalikway nato na. Kay mao ni makadaot sa imong kinabuhi. Karong buntag, pangayog tabang sa Ginoo, pag-ampo sa Ginoo, kung kinala ni mo isugid ang imong mga sala ni mo, isugid sa Ginoo, ayaw siya mga higala i-deny, ayaw siya mga higala itago, ayaw siya ipabilin sa mga higala, kaya ang Diyos nakakita siya sa ito ang mga kasing-kasing, o sa tanan na ito mga binuhatan, we must have a humble spirit sa ito ang kabahin na ito mga igsoon, magpaubos kita diha sa ito ang langit ng amahan, kay siya, nagkugi siya sa pag-atiman sa ito, kita po magkugi po ta sa ato ang kinabuhi nato. Kamo mga anak, pagkugi mo, matarong na imong kinabuhi. Kamo mga ginikanan, mama especially, pagkugi, pudin tawon. Musulti mo ang mga mama, mga kuan, mga sop, no, naay mga godly mother sa Bible. I can think of Sarah. I can think of Hannah. I can think of Mary, the mother of Jesus. Tanawan ninyo ilang mga anak. Mga Diyos nun po. Kaya nga naman, Diyos nun po sila. Mama, Diyos nun ba ka? Tinood, bagit ka nga Diyos nun. Kaya kung unsan ay nakita sa inyong anak, diya sa inyuhan, maupo na ang reflection sa inyuhang kinabuhi. Reflection lang na, tananig soon.
Kung unsa imong anak, ingon ana ka. Kung naay di maayo di sa imong kinabuhi, dili pa ulahi para sa imuha. Isalikway na, pwede ka pa magbag-o. Pang-ampo sa Ginoo, it's a privilege to become a mother. But with that blessing comes a responsibility. Are you faithful in doing your responsibility? Karon kung gusto ka mag-ampo, ikaw lang ang Diyos. Wala lang din may gala, nahibalo. Actually, wala laing tao din, nahibalo sa imong mga binuhatan. Pero kay balo ko, nga, kitang tanan diri, giistoryahan ta sa Ginoo karong buntag. Kung ang Diyos, nag-istorya sa imuha, ayaw na paglangan diya sa imong likuranan, anhi na mga higala diri sa altar, paubos sa imong kaugalingon, istoryahan imong langit ng amahan. Kung kinahanglan ka na naisugid sa Ginoo, isugid ang imong mga kalapasan, ang imong mga kapakyasan, pangayo kaluoy sa Ginoo, pangayo sa Ginoo, pasaylo mga higala. And mga anak, start loving your parents. And parents, start teaching and training your children. Dili pa ulahi. Buhi pa ka. Dili pa ulahi. Don't give up. Don't give up. Ayaw i-give up ang imong mga anak. Ayaw i-give up ang imong mga anak may galangan na layo sa Ginoo. Ayaw i-give up. Keep praying for them. Keep reminding them. Keep giving them warning. Keep teaching them.